asa mo gikan? Asa man ito gikan? Asa man ito gikan? Di ba? Gikan pa dito, nagsakay. Nga nang dugay man mo naabot? Dugay man may kasakay. Tama din, dugay may kasakay. Dugay may kasakay. O, dugay may kasakayan. Una, traffic kayo dire. Traffic? O, tino, traffic dito din Di sa ba kung traffic kayo dire, ma'am? Traffic kayo dire. Awahan, Kabalo traffic si dire. mamis mo nga traffic dire. Oh. Ay kung atik-atik ka, Marky. Oh, unya, ano na kung saman mo? Kung saman mo drang tago-tago man mo? Ay, magkuhan man me. Mag-chip, sabot mi sa chip-in ba para maka-order ng tag dinaghan jud pagayo. O sige, lato na ko na inyong sabot-sabot dira. Pag human ninyong sabot dira, duol diri Marky ha. Magstorya ta. Dalam sa awan. Tangin, gino pa makagit. Sa ka pamagi, siyempre mangorder ta. Mga na lang, kaya no choice naman ta. Sige. Sige, pila man yung mga be. Magkonta ka ng chip-in ta. 20 ra ko apil. Pila mo ha? 20 ra. Ah, binuha mo ng 20. Di mo pili mo. 20 ra ko eh. Ah, saan na inyo? Uy, pininag to sa inyo. Vlog ko kayo yung bangpa ninyo. Chip-in ninyo. May inom ni, kinubangga ko dinag ko. Diri dito awing. Ikaw pamangitag pamagi makalusutan ni. Gawan ng bataan niya. Wa kay mahimo sa mong prinsipyo kay inom stripe ni diri ano gusto. Asa, ang 20 sumita ninyo. Ah, be. Be, ano kayo ikuan, be? Naka-plano namin, be. Oy, nakaplano namin, be. Mag-order namin. Ang sa di gusto ni mo kuha nun di ay. Pagkuhan na ba? Ay, kasuko dragod. Kasuko dra ba? Wala biya ka nga love kayo taka. Wala na ilaing nasa sulod sa kung kasing-kasing ikaw ra. Sure, ay. Lagi. Kabalo ka? Di pa hambog biya taka sa ako mga amigo nga. Ikaw ang uyab nga. Pinaka masinabtanon o pinaka bukutan nga ako nakaila. Lagi, promise. Oh? Oh, ano? Sa kuwagod. Ikaw ang akong top priority of my all priority. Ah, naman ay nagkasako-sako ah. Kay nakuan man jud mi na traffic man jud mi. Wala mo ko nangatik na traffic jud mi. Diyo ka na nga, te. Wala. Wala na ka na sako-sako ah. Nya modern ako. Oo. Nya ako sila palingkurong diri ha. Talikuran na Oh, sila. sige. Sige. Ano ang di mo sa inyo ha? Di ba diyan na ako kaya na ako na jamingon akong uya. Unya, lingkod na mo dito para dili kita mahalata kang order na ko. Skando. Ayaw mo to, ma'am. Apordira ko mga tibay ni mga pizza dira ma'am be. Kuan ma'am, isa ka dude special, isa ka meaty twin, isa ka new supreme, isa ka cheeseburger, isa ka veggie garden, ug isa ka beef pizza. Total sir is 1,062. Pila 1,000? 1,062. Easy. O sige, ikaw na kana ko ma'am. Thank you ma'am. Okay, sir. By the way ma'am, apilin lang po na gupat ka lemon juice. Oh, i-add-on lang na sa akong bayro nun ma'am. Lista lang sa pangalan. Thank you. Baby girl, na natong order, mga ako na takaron. Okay? Mga ako na takaron. Grabe, busugan ako. Busog ka, be? Busog ka? Sugayo ka rin. At least happy ka na nang lahat ka karon. Nga nang out at sa Dulce Pizza. But thank you Lord. Ay, by the way, ako nung utano ni Say mo habi. Ano sa man na?
Ni, nganong naman ni dito sa tindahan ni Auntie Big? Gikan mo dito ah? Si Ana, pre! Run. Tubag ba? Dili na lang nato ni istoryahon ni picture man eh. Di gamay ra man nga butang ni. Ano yung mo ni padakon? Dili lang, gusto lang na akong mahibalan. Ay ambot ni mo boy. Sayang kayo kung plano ni mo karong adlaw ibaw ni nana lang day ka di ay. Kita magbikilbi. Wala uy. Kani ba kay nakit-an man gud nako nila Auntie Big ba nya. Taklog ba ako no, importante kay ni sa imuha no. Lagi ka balo ko importante kayo Oo, na lagi. pero pagpangutanan ako ano kita mo gud kag bikil gud sayang ko plano ni mo ba. Wala man ko nangitag bigil ba sa di plano ni mo di ay. Mangita makagbikil na sa istoryahon na to na bigyan na picture Ay, kay. wala alam mo ibalik ka rin ako sa imuha no. Pero man day na di ay gusto mong kakaplano. Gani no. Ay, di plano ni mo di ay. Ipasalon ta ka. Nya mo ra makadangitag bikil mo. Wala man uy, wala man ba? Wala kay pagdududa sa ako ang mga amigo. Wala uy. May jong wala. Mutuo ka nga palahubog ko. Dili uy. Oh, naraman din na. Kwan ne. Oh, imo na kay paripan to nimo na. Wala na ka na suko sa kuha. Dili uy. Kisa daw be, wala pa jud. Ayo. So okay na ta. Okay na ta. Ay be. Dali kay hangyo sa mga kajot lang karon ba? Saman. Kabalo man jud kano, love ta kano. Love ko nimo. Napa ko'y mali sa akong istorya wala. Wala. Oh. So, hiram sa kong kwarta nimo pangbayad og pizza karon. Bayaran bitaw na ko na. Mausang makabi uy. Unsa ano yan? Unsa-unsa. Sige, lakay ka problema. Kay pagbayad na ko ana nimo, iparibanda ka, after riband nimo, hiluton ba jud ka? Plus sa haw na unaon sa nako. Sige na, bayaran. Patay ka, ha? Oh, bayaran promise, bayaran ta ka. Nag-uub mo ha? Oo. Iyon siya ha? Oh, sige na. Pero pa ko bayaran ta ka. Bayad na to ning Pila pizza. man? Kato na lang sa 1.5. 1.5 jud? Okay, 1.1 man ni pizza unya. Apay juice niya pag uli mamiliti pa jud ta. Tay bitaw ka ha? Sa kayo nagduduwag ra oy. Basta ha, sure ha, bayaran ko nimo ha? At siyempre bayaran ta ka. Ako nimo dili. Kansa? Love ako nimo dili. Siyempre love kayo ta ka oy. Usa di ka. Love you. I love you too. Magaling kang kupal ka.